Magsilbing abag alang sa nagpadayong relief operations ang gihimong website sa pipila ka mga estudyante subay sa nahitabong linog sa miaging semana. Ani ang report. Unong kaadlaw, human nga gitayo og sa magnitude 6.9 nga linog ang Northern Cebu, daghan gihapon na nanginahanglan og tabang gikan sa pagkaon, tubig ug hygiene kit ug sa unsa may mamahimong magamit aron nga makasugod pagbalik sa normal ang kinabuhi. Kini ang nakahatag og kadasig sa mga IT student sa University of Cebu nga sila si Clint, Adrian ug Vince aron nga himuon ang Cebu Calamity App. Yung mga nakikita naming mga Facebook post, sinasaad doon na bakit dito sa lugar namin hindi pa umaabot yung mga relief goods, yung mga donations hindi pa umaabot dito. Mamahimong mangayo og tabang nga ginahanglan sa website. Mamahimong ibutang sa Cebu Calamity App ang saktong lokasyon sa lugar. Nandito po din yung longitude and latitude, yung coordinates and yung mga relief items na kailangan nila, yung people, estimated number of people sa lugar na yan, yung contact number, then yung urgency level. Tungod sa ilang website, gidapit sila sa Cebu Provincial Government aron nga makatabang sa relief operation. We have added a button that you will be redirected to their website. You will then know if ilan na yung mga lugar na napuntahan ng ating Cebu Province. Ang aming new feature is about validation and verification with the help of the Cebu Province IT team. Pamatuod kini nga bisan kun estudyante pa ang mga nagdisenyo, makatabang gihapon og dako. Since wala talaga kaming pera, ginamit na lang talaga namin yung skills namin na para makakontribute. Ako si Orchid Serpingkaw, Balitang Bisdak.